unsaon aron dali ratang makasud sa langit? Unsaon? Kinahanglan igabot na to ngadto sa Ginoo, nagdagit tag ginansya. Wa ganitay ginansya inigabot na to didto, asa mo tayo ibutang? Adto sa lugar nga way katapusang silot, maghilakta o magkagot sa atong ngipon. Kumusta man mo ron? Nana mo'y ginansya? Unsa may sukdanan sa ginansya? Ang gihatag sa Ginoo kinahanglan mudaghan. Mutubo ba? Bisan kunog naalay interes. Og di gyud siya madoble sama atong 5,000 na himong 10,000, ang 2,000 na himong pila na to? 4,000. Ang gusto lang is Ginoo bisag naalay interest. Hahuna-huna ako no karon. Wa man gigihatag ang Ginoo nga dili nindot. Karon ang tanang hinatag sa Ginoo na ani mo nakaginansya. Okay, kanang imong naong hinatag na sa Ginoo dili. Ay, we karon, unsa may ginansya ana? Ang kusmod o ang pahiyom? Oh, ang pahiyom. Kay maayo lagi, maayong buta ang kusmod, dautan man na siya, sayawa mo sana siya. Ang yawa mo yung makaginansya, inig kusmod nimo, inig pahiyom nimo, maayo man na. Ang makaginansya na Ginoo. Tanawa o, igpahiyom nimo, unsay resulta? Ang imong gipahiyuman, mo pahiyom sana. Sige, so iglingi na yung tupad. Smile. Good morning. Niya smile ba? Di ba mingo sila, morning to. Ano na siya? Karong taod-taod, lingi siya. Itong utang nimo babayari na to. Di ba mingo sila, buang ka diha, kota diri, mugo sa ka. Mutakod na. Mo sa na imong ginansya. Para yawa na nga ginansya. O kanang imong kamot. Masama na, hinatag na sa Ginoo? Hinatag. Manghatag ka, ginansya na, dili. Kinsay nakaginansya? Ang yawa o ang Ginoo? Ang Ginoo. Manamparos ka, mangusi ka, manglatos ka. Ang sama na, ginansya na. Ginansya gyapon. Pero kinsay nakaginansya? Ang yawa. O, sa Ginoo, alkansi na. Bikaron, unsa imong gigamitan sa imong kamot? Sa pagtabang o pag-atiman o pagpanulisok, hapak o pangusi? Tabang atiman. Kana, ibaw nakadaan. Kana duha pala nakabuk akong gihisgutan, napa may daghan sa atong kaugalingon, ang atong panghuna-huna, kaning akong sinultihan, kaning akong pangsulti ba, kaning akong panghuna-huna. Hinatag man is Ginoo, unsa may gigamitan ako ani? Muna si San Pablo sa unang pagbasa, ingon siya nga, di na lang kumutudlo ninyo nga unsaon paghigugmaay. Nahibaw na mong daan nga ang sugo sa Ginoo maghigugmaay. Naana diha tanan. Kanang word nga paghigugmaay kamo, naana diha tanan. Ug mao na ang makapaginansya, ang gugma. Kanabitang mulihok ta, manghuna-huna ta, musimba ta tungod sa gugma. Nabitay mangumpisal nako, pader mangumpisal ko ano man kasal man namo ugma pader. Nako og di pa niyo kasal. Og di pa ninyo kasal, mangumpisal ka karon. Oh, ay na. Kana bang gitukmod lang ka tungod sa kahadlok nga basig dili niya ko dayunon og kasal, mo na mangumpisal ko kay gi-require ba ni? Ana, recollection. Ang sana, seminar, kanang prikana. Atin kong prikana, kay requirement ra ba ni sa akong kasal, pasinyag di man. Unya, gapuyo-puyo nagtag 5 ka tuig, 3 ka tuig. Ana, ang sama na, ginansya ng puyo-puyo o alkanse? Ambot lang ninyo. Ang akong pag-umangkon kanis G. Rose Taburnal na si anak 5 kabuk. Ginansya na alkanse. Ha? Ang iyang pagbabdos sa bata o ang iyang pag-utong sa bata o ang pag-atiman aron mo tubo, ni tubo magining 5 kabuk karon murag ang kamagwangan ani.
Ambot, nakabot na ba kag 12 anyos? Sunod-sunod naman sad ni. Ginansya na, kay gigamit man niya ang iyang kapasidad isip inahan, isip babay. Wa man niya gipatay ang iyang bata sud siyang tiyan, iya man gipakatao. Pero ang iyang buhat nga way kasal niya nakapanganak, mautoy alkansi. Pero ang iya sang pagpakatao sa 5 ka buok bata, di sad sayo nay. Karon murag akong na sa amorong communication sa una diha man tong 3 ka bata sa iyang mama, 40 ra basad taong pobriha aning akong igagaw, iyang ginikanan. Nabang pangka-pangka sa gyud ba? Amo to pa baka mobutoy ang mga agtang kanang pangka-pangka gyung kinabuhi ba? Nya naluoy taon ko gatiman in taon ang iyang mama sa 3 ka buok bata nya karon akong nadunggan murag usa na lay naa sila. Murag gipangkuha matingi sa amahan o sa mga iyaan ba sa mga kaliwat ba sa nakapaanak. Si San Agustin niingon siya, pagkadugay na akong nakakita kanimo Ginoo, kadugay na akong nahigugma nimo. Long or late have I found you, late have I loved you. Ngano man, kay matod pa ni San Agustin, nalingaw kay ko sa pagsigig pangita nimo didto sa imong mga binuhat, outside of myself, gawas sa nako. Unya ang tinuod di ay ni amon day kasod nako. Ikaw man di ay mo naghatag nako sa kinabuhi, pero wa ko kakita nimo nga ikaw mo i-author nako, ikay nag-create nako, ikay nag-sustain nako, nga niya ka sa akong kasing-kasing, gasigi kog pangita nimo dito og nalingaw kay ko sa imong mga binuhat. Karon naglingkod mo diha, lingi-lingian ang inyong tupad. Ano yung tupad ba? Sige na, lingi lagi. Nya pangutan ako no na nakakita ka Ginoo diri nako. Ina nakakita ka sa Ginoo diri nako. Labi nagsigihan na nimo yaw-yaw sa yawa ka. Ambot ka ning ako mga sakristan, kakita ba ka ni Ginoo diri nako? Nya maglisod ka kakita o Ginoo diha sa tao, kun wa nimo mahibaw ang Ginoo na nimo. Mo ingong San Agustin. Pero matod pa niya, sa dihang akong gidawat, ikaw nga pulong nga nagpakatao, ug ako nakang gihimong pagkaon, pagsugod gid nakog kaon nimo, gasigi na hinuon ko gutom para nimo. Sa dihang nakaplaga na tikasod sa akong kasing-kasing, gasigi na gid hinuon kong pangita nimo, nga wa na ko'y katagbawan, mura na kog isda nga na humol sa ocean of water, nga nagsigi na lang jud kog langoy, layo na kay kog naabutan, di gyud nako mahurot ang imong kanindot. Muna nga ingon din siya, my heart has been restless until it rests in you. Na-enjoy na kay koron kay nakita na ko nimo sud sa akong kasing-kasing. Ana. Nya kana mga tawo nga nakakita Ginoo sud sa ilang kasing-kasing, mga usab ang naong ana, mga usab sad ang binuhatan ana. Nabitaroy atong mga donor sa kanini ang ato mga slat-slat. Ingon siya, Pader, wa gyud ko kasuhay og donate. Sukad pag yus una. Wa gyud ko kasuhay og donate. Karon pag yun ko nakasuhay og donate. Pagkalipay di ay Pader. Wa ko kay bahog, tinuod ba to yang gisulti? Sa inyong paminaw, malipay mo baka donate mo sa simbahan? Nya mo donate pa mo usab. O kana mo na ilang gibati. Makakon mong dagko. Muna ilang gibati nga sa diha ko nung nakasugod siya donate, karon magsigig pangutana, Padir unsa na katubang mahonong na to atong ipamaligya ang slat. Ayan, Padir unsa naman sa imong project karon kay mura man kong mingaon mo palit na sad ko. Yan igod ato malaning giagi og palit-palit. Pero wa gud ta mamaligya. Mura bag duwa-duwa ba sa atong duwa bita kanang bata ta? Unsa na atong duwa as bata pa ta kasuway mo ana kana magtinda-tinda. Nya nga to ganing kwarta kanang dahos mangga, dahos bayabas. Inana ba kay muram sa kwarta og naong. Pila man ni o 3 ka dahon ana. Nya maghimo-himo tag pagkaon kasuway mo ana. Pag human day nanay-nanay, tatay-tatay dayon mo.
Ini kadagko na nanay-nanay, tatay-tatay, suka-suka na yun. Muna nga, kanang duwa bang tinda-tinda, mura taga duwa ani nga, actually, donation, good ni, pero at least ba nabita kay gitawag o guiding amount, unsay imong i-donate. Una nga ito, slot. Ato sang gitagaan og meaning. Unsa may meaning? Nga kada nimo hatag ngadto sa simbahan usa ka slot na aginay corresponding nga grasya. Mo na ningon ang Ginoo diri nga kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Kanus man ka makahibaw nga ang tao na ay iya kung manghatag siya. Ang taong di manghatag, bisan pag mo declare na siya nga bilyonaryo na siya, nya dili manghatag, wa na siya iya. Nakakuha mo? Nya unsa man ang hatag kanang dili nakamangayog baos. Mao na siya hatag, pero mangayo gani kag baos, wa nay hatag. Nya unsa may baos sa Ginoo? Siya may mubaos. Di mas Padre Siano, muhatag mo diri sa atong project sa Kapilinha, tag 1,000 per slot, di man ako'y mubaos ninyo. Ang Ginoo man. Bahala ng Ginoo mubaos ninyo. Pero akong gitaytol-taytolan, uban sa mahal nga Birhen Maria, kay usama ni siyang ihatag, healing and deliverance. Healing. Mahil ka, sama ni San Agustin, sa imong garbo, i-deliverance ka sa nagpuyo nga mga demonyo diha sa imong kasing-kasing, aron makakita kas Ginoo diha sud nimo. Nya ikakita nimo sa Ginoo sud nimo, kakita sa kas Ginoo nining imong palibot. Kining tanan mga igsuon, buhi ug patay, ang simbahan nagtinabangay. Mao ni ang gipanghingusgan ni San Agustin sa dihang nahimo na siyang pari ug obispo. Nga ang simbahan mao ang agianan sa kaluwasan. Maminaw ta sa simbahan, musunod ta sa gitudlo sa simbahan. Ang gitudlo sa simbahan maurasad si Kristo. Matod pa ni San Agustin, ang pulong nga nagpakatao, ang pulong nga kunwa siya wa sabta. Muna siya sa una nagmahay gid siyang dugay-dugay siyang nakakita sa Ginoo. So namatay ni siya si San Agustin sa edad nga 76. Pero dako kay siya agi. So 76 minus 30, nakaspend pa siya mga around 46 years nagakuyog na ni Kristo. Kamusad karon basig wa pa mo makuyog ni Kristo hasta sa dako. Manguyog na tang Kristo aron gikan karon hangtod ta mamatay, mag-share na ta ato nang ipaambit ang Ginoo ug sa ingon niini makaginansya na tagdaghan. Makaginansya na ang iyang pulong. Manindog ta.